problema bahin ni sa lalaki nga akong hinigugma nga diin naka-schedule na ang among kasal. O kung nga nang na problema ko ani, ingon magud ini ang mga panghitabo. Pangarap ka na lang ba o magiging katotohanan pa? Bakit may mahal ka ng iba? Ngunit di bali na kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Oy! Ay, Nay! Nani, Oh, Nay! unsa manas binok nanguyap na nimo? Ambot lang, Nay. Nanguyab tingali na, pero wa man kasulti. Ha? Murag, di siya kasulti, Nay. Ambot og naunsa na siya. Uy, katurpi ko day ananda ko. Uy, ayaw ana, uy. Kaya ka na mga klases tao, lisod na. Unsa may nakalisod, anak, Nay? Una, maglisod ang pangitag trabaho. Nga naman. Kay mawa mga play. Basta mga mag-iwawon ganilan ni. Huwag yun ay ayo, ha? Maubitaw na sa tatay ni mo. Unya nga, nagkadayon man mong tatay, Nay. Giunsa man niya pagpanguyab di ay nimo. Wa man na manguyab na ko. Ha? Nga nugod. Giunsa raman di ay pagpanguyab niya nimo. Wa na manguyab na ko. Ako mo'y nanguyab niya. O ara. Ako'y nanguyab, ana, oy. Di man na makamaong manguyab. Sa ato pa, ikaw di ay may dako kaayo ug gugman ni tatay, Nay. Di, oy, siya. Unya nga nung bida, uy, libugan ako sa inyong kaagi, uy. Nay, paminaw ha. Istoryahan, teka. Paminaw. Sige, Nay, maminaw ko, Nay. Niya, kanas tatay ni mo, magsigil na nagpaatbang nako. Nya? Magsigig sunod-sunod nako. Ug sa diyang ipangutana nako kung unsa gayang tumong, pagsigig sunod-sunod nako. Di man mo tingog. Di, akong sabot masig manguyab ni. Unya, mauwaw mo sulti kay naidaghang tao. Unya? Mauto nga ako siyang gida sa plaza para kami na lang duha. Nya? Mauto. Sadyang kami na lang duha. Ha? Ako siyang giuna nagsulti. Nga kung unsay imong tumong, isulti na ako. Isulti na. Ayaw ko papaabot ang dugay. Unya, misulti gid siya nimo, Nay. Nakita na ako nga nang luspad. Oo. Unya nakita na ako nga murag gipaningot og maayo. Unya murag nagkurog. Uy, gikumbulsyon? Wa. O, unya, unsa man sunod nga nahitabo, Nay? Ako siyang giingnan nga. Kita na lang duha. Wa na kay angay kauwawan. Sulti na kung unsay imong tumong isulti, angay nimong isulti. Unya, wag gid mo sulti sa tatay di ay, Nay. Na, wag yun ay. Hangtod nga miingon na lang ko. O kung di ka mo sulti ron si mong tuyo na ko, mauli na ko. Bahala na ka din eh, biyaan ka. Unya, Nay. Ang kanahan, misulti man tuod, pero lain may gisulti. Unsa may gisulti, Nay? Mga mag 50 pesos, kaya wa ko na sa pliti para uli. Ang kanahan, misulti man tuod, pero lain may gisulti. Unsa gisulti niya, Nay? Manguam lagi 50 pesos, kaya wa ko na sa pliti sa ila. Ha? Askang, aha, katawhan na. Unya, wag gid mo magkauyab adto, Nay. Wa gyud. Hangtod ako na lang siyang giprangkahan. Giunsa man nimo siya pagprangka, Nay? Akong giingnan nga. Naibaw kong manguyab ka na ako, dili ba? Oh, mitando biyang kanahan. Unya? Mauto nga akong giingnan nga. Unsa man gusto nimo? Unsa man gusto kang balihon nato? Di magkanusulti na ako nga manguyab ka na ako mo'y manguyab nimo? O, unya, Nay? Tando kanahan. Mauto. Aron madali, no? Akong gipanguyaban ritso. Pero ang problema kay di man mo tingog. So di siya makasugot nako. Giunsa naman na nimo, Nay? O mura taong kugbuang. Ako'y nanguyab. Ako rasal digsugot. O mo to. Uyab na ni. Kidot. So, uyab na mo ato ni tatay, Nay. Ay oo, uyab na kay mitando man kanahan. So karon ang problema kay dili man kakitag trabaho. Ngano naman sad? Di makasulti.
murag ulog kuan, muungot ang yaba ba. Kaysa di ang gi-interview siya sa bagger sa department store, dili man mo tingog og pangutanon. Unya, ingon man lagi to si tatay nga nakatrabaho sa department store. Nadawat na igin siya. Ang angog dili madawat. Nga amo man kuan ninang sa kasal ang interview niya. Unya kay wa may mahimo ang among ninang. Ako na lagi interview. Unya siya mo'y akong gipatrabaho. Ano, bumot sa ito'y. Hastang paita lagi tawhana. Nya, karon nakiistorya naman lagi na si tatay lagi. Oo, ako man ang gianad-anad. Kaya akong diingnan nga kundi kagani mag-usab ana. Wag yun tayo padulngan. Mao nga mas may pag magbuwag na lang tangdaan. Unya? Oh, diha pa siya mahinay-hinay tingog. Mitingog og pangutanon. Paita sa aning tatay di ay, uy. Mao nang ikaw, ayaw gud anang manggiiwawon. Kanang gitawag nila kuan pulpol or torpe. Ha? Ang pangita kanang bagag naong. Mao banay. Day! Oy, Wendell. Oh. Ikaw mo gudi ni, oy. Buhi pa di ay ka? Ay, bakit sakit na tulan, boy? Pagod sa ulan siya. Pero wadyo ka magparamdam na ako kung asa na ka. Uy, nausap na dali mong si Stagi, no? Ay, O, bunan ka, Pedro. magbuhag na yung hinahinay. Ay, gulo ba tayo, Miss Pedro? Palit ra kang nawa, naunsa day ka. Uy, karon gibunan pa ni mong si Stagi, ha? Sakit, boy. Ha? Sakit ko. Gani, tuo ko matay na ko. Usay mo sakit. Pagpacheck up na ako, may kita ang doktor resulta na ako nga, huwag ko magtuo. Ha? Kuan, ingon ang doktor nga, uy, doon nakikanser sa baga. Sa baga? Baga na kayo. Bago na istorya ng mga... Ano siya, uy? Mo istorya ng mga komersyal sa radyo, di ba? Kung doon nakisar cancer sa baga mo na ilalim na baga. Mapalit sa colon sweet. Sakit lang yapon kay colon man. Wala lagi mo ito. So, kada Pagtarong, uy, magbinuang man ni siya, uy. Oy, so kada to nga daw nakikanser sa baga, tawag ko ganay mo kaon. Wa ang tanan, mao tong niwang ko. O, mauwan kong pakita niyo. Tungod siguro kay tingalig na kailan ako ba? Uy, Wendell, uy, pagtarong. Wala lagi, gusto lang gila itong kumatay ato. Ay lang gani, kay luwas pa taon ko sa usa ka taong hanggaw. Ay, tre, pulgaba. Kasi usa ka taong hanggaw. Uy, nga na hanggaw ba? Ay. Iluwas makanimo. Si Bakot taon. Nakita ko niya, nakita, nagunit ko pistola ba? Nya? Tiyo, nang gas kong, oo. Nya, mato niya, ayaw! Buhi ko, sagdi ko, ito na ko mamatay, buhi ko. Lagi, ang bilin! Unsa mga ano may labot mga ha? Gusto ka mamatay, ha? Gusto ka? Oo, tungkol kay wala ayaw ako ginaboy, masakito na ko. Maghuwat lang ko sa ako kamatayon. O rin na ko maghuwat, magkamatay lang ko. Abi na ako pistola, abi ka. Nga baga, kung mabagamatay ka, ayaw ni pistola, bida, imo magyong tumog siya mo. Oo nga, sayang kayo. Kasi sayang. Kung mabagamatay ka, ayaw diya siya mo. Oo, siya mo, oo, ang itong mga pistola. Asa ba yan? Aras mo tiyan. Kaya kung ala siya mo, mabungkag ang imong utok, wala mo palitan na. Oh, unsa? Mau to, kay di ko natauhan man ko sa Natauhan ka? natauhan ko. Di day maayo nga ako gibuhat ko kanis Mau to nga tawag na ako balik sa doktor. Pagkato na ko dito, nangayo po sa doktor day. Nga naman. Ang resulta di ay sa biopsy, nga dunay cancer sa baga. Dili ito ako taon. Lain ito masinti. Namatay man. Wala, uy, kaparaw sa gida Paraw. struktura. Paraw na yung mga doktor ka paraw yun. Ay, Lagi. Dili daw sa doktor eh. dili. Oh. Ano naman? Unya, mao to nga, karon nga naulian ko gamay, nadasing na sa kong tanawa, dasing ko gaon, balik ko gaon. Mao naulian ko gamay sa ang akong palawas taon. O sa dihang nakasuod ko trabaho sa Tihol, kay wawart man na sa Tihol, karon pakita ko nimo. Wendell. Mao na nga. Kadtong gisabutan na to kaniadto ba. Kadtong plano na to pagkasal na. Ato to idayon dahil ni. Wa magkakisakit sa baga na. Wa ni bagay sa kulon. So, Pagkasal ta ha. Bahala ko sa bita mo. o itong magpagkasal ka, bahala ko si Mita po. Ay, salamat ka ni pakita na ko sa Wendell. Maudi ay wa siya ni pakita na ko kay nasakit ay siya. O dili pag yun mao ang iyahang sakit. Lani, Ay, Nay! nasbinok, namisita, timan na to. Papaulian na lang na siya, Nay. Uy, ingna nga natuhog na ko. Kakadungog siya, oy. Ari-ari. Hala, ahak man ito ka na, uy. Ang... Unsa naman sa binok? Mag-istorya lang sa tagubat, ani. Kung
Sige diha uy. Sulti ko sa tuyo na yun mo. Kining Manguyab ka na ko. Na sorry na lang na nakoy uyab. Pagulit na lang sa inyo. Tignaw. Pauli na. No, yabang na. Kaning mga lamas, iapa sa dito sa tindahan ha. Mauna ko nimo kay mag-display pa ko aring mga tinda. Oh, Nay. Nay! O, unsa man? Nay, ang akong uyaba, moanay ko na siya dinhi sa ato. Basin kung dili ugma sa sunod adlaw, Nay. Mamisita siya. O, pamisita ha lang. Ay, dili kay mamisita lang, Nay. Kung dili mamay na siya, kay magminyo na mi. Unsa? Gisultihan na lang nako si nanay sa plano namo ni Wendell nga magminyo na mi. Kay matod pa niya, may trabaho naman sa siya naa sa City Hall. Mao nga wa ko magdugay-dugay, uy, gitando giday nako siya. Kay mao man say gusto ni nanay nga maminyo nako aron makakita na siya sa iyahang apo. Unya to. Butsoy! Nang? Ikarga ring kwan sa imong tricycle, oh. Kaning mga saging ug mga mangga. Kanina na nang? O, kanara. Palihog lang niya ako display anak dito, ha? Unang. Oh, unya na lang bayad, ha? Kining sa hapon na lang kay wa pa man ko'y halin. Sa hapon na lang, ma'am. Oo. Sige. May problema lang. Pwede ba ako mamisita sa mong anak? Ha? Ay, ayaw na lang pangambisyon, Butsoy. Kay nanay uyab ng akong anak. Kani, may pakasal naman na sila. Sa kuday, arin ako eh. Uy, hoy! Kuha sa ring pakarga na ako! Off na ko ronang. Ha? Ang tahan na laglay, makarga na. Hanggaw! Abi kay wa man siya paglaom sa kong anak may balibad ang kanahan. Bantay ka lang na kong mangutang kamuanga ka. Ay, asa naman islani, oy. Wa pa man gihatod ang mga lamas. Daga naman ang itag lamas, ba? Uy, unsa man ron? Ay, unsa man karon? Oy, may nakan hari dasos mga gahi. Taon ninyo gina to mga maninda ni. Sikil gyapon mo. Kana kuha na ko Ay, sir. Ayaw taon, sir. Oy, kay maura ba yung taon na amang panginabuhi, Awa sir? di na may mga trabaho ni. Wala personalan. Sige, approve. Good business lang kayo ani. Sige. Kuha niyo tanan. Kuha mo O sige, suwayin ninyo, suwaye. Mga matay ta ninyo, sige. Yan, sukol mo ka man ang bida. Kay samot ka na ko yung kaso taon na ni, ha? Tingnan ka na mga dili patindahan din, eh. Prove good bid. Unsa? Nananinda gyapon mo din, ha? Si, kuha na ninyo. Kuha! Sinja na ba na, ha? Pasinja mo. Ayaw taon na ninyo ko, sir. Maluwi taon mo. Sige, ayaw lagi, sir. Ayaw lagi. Nay, gusto na, Nay. Makabaw sa taan ng mga tauhanan, Nay. Gabaan na kita sila. Katong usa mo isalbahis kayo. Di gud madaghan yo. Lamimpat yung tawhana, we. Ha, di aparon sa kong atumbangan ay umuubon pag yung itlog adto. Nay. Ayo. Uy, si Wendell ka dito, ha? Na si Wendell nga akong hinigugman, ay. Ala, pasudla lang. Wendell, suod nga rin. Dali, dayon. Angay adlaw ninyo din, ha? Nay, si Wendell, Nay. Siya akong giingon ni mo nga, akong hinigugma. Kung magpakasal namin, Nay. Alex, Muning panuway nga nagkuha sa kong mga tinda. Patyon ta Nay! Nay! Patyon ta Nay! Nay! Kaniyon sa Nay! Kaniyon sa Nay! Ha? Oh! Nay! Ha? Animal ka? Ha? Suri. Papawa na! Papawa na! Ay! Pawa! Pawa! Ay! Mao ni akong problema. Kay di gyud makapasaylo ang akong mama ni Wendell. Kay siya magoy nagkuha sa among mga tinda. Suko jud kay akong inahan. Usa kong buhaton ani. Madayon kaning among plano nga pagpakasal. Unsa man og kamo ang pasultihon? Lani. Hello, Ate Pres! Mga adlaw! Hello sa tanan. Ate Pres, good morning. Good morning, Mama Mary. Salamat, Lord, sa tanan. Nga imong grasya ang Thank gihatag you, ka namo. Thank you, Lord. kay Lord. Good morning natong tanan, Ate Pres. Wa man si Ate Pres si Ate Bam. Asa to Cinderella? Lani.
Si Inday Lani. Sa lanin sa iyang problema ka to, nakalimot ko. Problema, nagkaabot sila siyang uyab nga swindle ba? Nya nagpasabot na sila pakasal karon nang yang uyab na trabaho siya City Hall. Taga-prove mo gud na. Nya ka taga-prove. Nagtrabaho ra man sa ilang trabaho nga palimpyuhan gyud mga daplin sa daan kay samo kayo. Mao to nga nag operasyon man sila. Natimingan nga ang iyahang mama mao namaligya o mga utanon gikuha sa prove. Mao na pag-adto niya dito sa maunig tawana mo nagkuha sa ako ang mga utanon gi kolata gilabay o gihagisan mao na nga niingon taon si kita tibagan draw sa iyang sinder Lani. si Daylani nga unsaon mo na ni di mo sugot akong mama taon bam nga mao ni ako mayong banay nagkasabot ra ba sila bam niya lab man sad kay na niya swindle pod saon na ni babe Ang nangunay maging dakop ang yang uyab. Ba sa magdahom nga mao di magdakop niya. nao na Kung ari ka dire sa Sirach 7, versikulo 25, kung imong minyuon ang imong anak nga babae, nakahuman ka na sa usa ka dakong tahas, apan ihatag siya ngadto sa usa ka buutan nga lalaki. May problema lalaki nito sila no buutan siya kung lahat Buutan nagtrabaho siya sa gobyerno, no? O yan ay tabusat nga na mahiglia si Manang o yan na sakpan lagi kay nag-clearing baka dyan sa may sidewalk so Clearing. nadakpan. Oo. Unsa ka ni panultiho na ang balaod sakit pero tuman kay balaod lagi mapugos sa pagtuman nay sakto mapagasulti. malaod Oh. nuwan ni sa babdalong ano bam Kani murag dili kayo bugat ni siya Goliath Ate Pres tungod kay tinuod nga nahitabo kadto pero sa gingon na ni Goliath nga igor man po nagtuman siya sa trabaho si laki. Suya ko no pagpapangayok pa sa ilo ang imong pamanhon dahil ngadto sa imong mama. Unya ikaw sad, explain rin sa imong mama nga dili man to sa niya man nagtuman ra man siya sa katungdanan niya kay mamailang trabaho. Pareha ko da ng kuan. Hinumdum ko Goliath kanang kadto si Madam Gloria sa barko nga Gloria. Nga ni saka sa dito sa pilot kanang pa dito mo drive sa barko yang ingnas kapitan nga awad ya nang dili may ikaw senyor citizen dili ni pasakag mo tiguang. bitaw Ana no. hangyo bigyan siya Ano yang yung sige so hiyat ni mo oy. Ya ningon man kono lang ako mo ko dito. Ningon ako matagiyan ning barko dong. Sige, pwede ko nung hilak pwede ko nung kaawawa ta kapitan. Pero mato pa ko ni Ma'am Gloria kanang okay, nindot imong gibuhat ka nagtuman kasi mong katungdanan. Di ba? Ana lang ganang explikare lang ma'am. Ing na pa explikare si pamanuno ni mo to sa mo mama. Imo mama explikahe sa Dito mga sa iyang asawa no, bro? Lani. Daylani. Mao na sakto na lan. Explicar imo hang ugangan. Imong mama. Nga nagtuman sa trabaho ang imong boyfriend. Unya kanang naang kuan sa day kanang naang katubito sa nain ng uyab ni mo lain nga murat itong kuwang gamit itong laki nga gilitsuan sa limog singhag kanang ayaw lang po na naapagpan karong nga lang po pagsulti unya ang kanimang good food ang yang uyab Goliath kuan ko pila kalinya katabi tingon mamisita mo uyab mamisita lang ningon man sa ang yang inahan ningon man sa laning dili oy mamayad jud kay mga asawa na murag wala kayo ko kauyon og gamay kay mayon to gipalaila daan sa imong mama ang imong uyab kay naila pa to daan magkaibaw imong mama nga naa sa nagtrabaho sa mga limpyos kalsada sa City Hall Kana. Di ba pa di na tudak po niya. Imong paborito. kaila pa sa ladaan Tabangan pa to imong mama na. Kung ano pa to tingnan ninyo. Imo abutan ba yan ang kuan? Kanang ma-approve. kaila pa Buhat na sila trabaon. pwede mahimo to Goliath panalita no kaila pa to sa ladaan pwede mo ingon tong yung pamanuno nga bay ikaw li kanang babae na ninda di ba ikaw li ato kay ay nahanap ba ang uyab ikaw li ato di lang ko Tabangi ba? Daplin na yung kuan. dakpon gani mo kanang di lang ko kay mamama na tong pangasaunon ana ba wa man mo kipila-ila pero dito na imong pamae nasa ko ni sawayan imong gamay Bitaw. apan din na lang tana ari na lang tana explikari imong mama unya si imong boyfriend papangayon sa pasaylo aron magkaistorya sila pananglitag dili pa karon madawat imong mama wata-wata lang pila ka semana o bisig buwan mahilo ta wa pa man kamo magpasuwat sa simbahan Wapa ay paano sa niya imidermiter sa nimong mga kalihukan nimo paibawasan din mo mama kanang itawag ba sa mga inanog open man akong anak kasi iyang uyab open man siya masulti ingana ang ta no Bitaw. ako bitaw sa bayot ko ako sulti ako igsoon ako ng boyfriend Pedro salamat po na kating tulungan Kau na ko ang puzzle. Ihon.